Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Uwan ako mahinumdum. Sa akong pagkamat ng ubot. Nanakin yung bracelet sa akong kamot. Oh, mao ba? Nga nanangutana ka? Tungod kay ako ang naghatag kanimo niya ng maong bracelet, Salome. Hansa? Gikan ko sa laing nasod nitong higayon o birthday nimo. Mao ka na ang ako regalo para nimo. Oh. Temporagod ka na bang nang luspat ka? Huh? Naglain ba ang pamati mo? Uwan ako mahinumdum nga. Nga ikaw ba di naghatag ining maong bracelet? Tod, unsa man ang yawi nga nagbitay? Wa man na diha sa ko paghatag nimo na ng maong bracelet. Ha? Dili ka na kauban na ng maong bitay diha. Lahi ra siya. Tinuod yun siya nga yawi. Ay tuod. Sa imong huna-huna, praon sa kaha ka ng maong yawi, Salome. Ha? Siya ra gyud ay milahi diha sa mga bitay sa imong bracelet. Sa imong huna-huna, praon sa kaha ka ng maong yawi. Ambot. Wa ka ba gyud gidudahan nga kagamitan niya ng maong yawi? Sa ako nang gikaingon. Diha na ning daan ang akong bracelet sa dihang naulian ako. Pero, mao to, nalimot ako sa nangagi. Oh, mas maayo tingali nga imo nang hinumduman. Aha? Di na nimo itipon anang mahalong bracelet kung dili pa importante para nimo ka na maong yawi. Klaro kaayo nga naniguro kang dili ka na mahimuwag sa imong lawas ka na maong yawi. Mao pa? Ug basin ni asa karaan atong bay ang kandado na ng maong yawi, Salome. Ambot. Dili ko ikaw matupag na ng imong pangutana. Iglabat na yun ang ako. Mayo tingali nga mo pahuway ka. Limpyo ang atong kwarto sa taas. No, mapaulit na ko. Salome. Kining baya ang tinuod na itong Pinoyanan. O dili ang bahay sa doktor. Buhi ng akong kamot, Eman. Sorry. Sorry kayo. Nadog na ko nga mubiha dayon ka, Salome. Abi ni mo, gimingaw na kayo kunin mo. Ay napagunaw na og laing butang. May asawa ka na. Si Nika. Ug higalami. Ikaw ang tinuod akong asawa. Gani ikaw ang hinungdan ko nganong wa ko magpakasal kang Nika. Mahimo pangitaan na nimo paagi nga makasal ka mo. Dugay na ko nawa si mong kinabuhi, Eman. Busa, mas bayan ang kalimtan ako nimo. Gawas pa, may banan ako. Si Joseph. Og Og mahal ba nimo siya? importante kay nako si Joseph. Sige, muna na ko nimo. Dili. Dili mahimo nga adto ka ni Joseph, Salome. Ko ang imubana. Musa kinahanglan mo balik ka og puyo inibaya. Hello? Ni Loloy. Ay, Dok. Ay, may gawas na si Magdalena. Ay, pado na diha. Wa ka ba niya makit eh? Ay, wa man, Dok. Ay, di aman ko sa ibabaw nga bahay nga kasada. Ay, di ko niya makitan. Ay, nisusok mo ko dyan, Dok. O, sa may akong buhaton nun, Dok. Um,
Paabot ako kinsa kasabot ni Dorina sa dakong bahay. Oh, Dok! Salamat nga gipauli ka na. Dorina. Joseph? Niya ka pa sa bay? Wa ka di mato sa ospital karon? Wa tungod kay gipaabot ka. Nga naman. Importante ba ka ng tuyo ni mo nako? Nakakaon ka na? Wa pa. Okay. Sa kananan na lang ta magsulti. Wa pa sa kumukaon. Ha? Boss! Boss! Oh, nga nasuko mga boss. Uy, hain naman si Salome. Bilakaw na siya. Hindi pa uli na sa doktor. Oh, unya, masuko di ka boss. Ako ang iyang bana. Ug mao kini ang among pinuyanan. Angay lang nga mo pauli siya nako. Pero dili naman ikaw yung katipon, boss. Ang doktor naman. Oh, nainda ba tingali siya sa doktor? Ako ang iyang bana. Nakabati ka. Kasal kami. Boss, Angay lang nga ari siya uban ako. boss. Boss, ayaw lagi kong boss. Ay, aray. Boss, nakita sa ubol-ubol eh. Ako may paimungtan mo sa imong kalagot sa imong asawa, boss. Kalagot. Boss, ganun ganahan naman ka nga. Mubali siya puyo din eh. Nga imo magani siyang ipapatay na ko. Basta. Kinahanglang mo balik si Salome dinhi sa Mumbai. Ug kinahanglang mahibaw ko sa ablihan na sa Yahweh nga naa siyang bracelet. Nya boss, kung saan ang pagkibaw nga, nalimot mo na si Salome. May paagi ra. Doon na gyud puldo. Dali na, mamauli na ta. Hello, Bimbo? Mamika, naas na kong bahay ubos sa inyo si Busiman. Unsa? May balik siya dito? Wala ma'am, kung may problema ka ma'am. O nga na nagasulti ka man nga may problema ko ha, Bimbo? Tungod kay may kaabot siya babae dito. Kinsa? Si Dorina, ang asawa sa doktor. Unsa? Wala ma'am, unang binagkaw si Dorina. O kuwahin na si Busiman. Hindi ko siya diyan. Ma'am, kalma lang ha. Ayaw pinalas magkasuko. Kung ngayon ang tao yung sulti nga ako yung gisanguna ni Mus pagpaniin ni Busiman. Patay ko ma'am. Ayaw ka bala ka. Dili si Eman ang akong silutan. Musibot may pasabot ma'am. Kana si Dorina ang pahimungtan ko sa ni Eman dirin nako. Diin ka man maabot karon. Nagkita ba mo sa imong kailang mutabang sa pagpangita sa tong anak? So, unsa na may balita? May pakikitaan pa siyang mga tao. Ngamutabang nako sa papangita ni Elizabeth. Kinahanglan makitaan yun nato ang atong anak, Joseph. Dorina, sweetheart. Mahimo ba? Ayaw lang palabi sa pagunahon na ini. Kaya tingalig makadaot ni Nimo. Okay na ko, Joseph. Lagsik na ko. Makalahutay na ko sa pag-atubang sa bisan unsang matanga nga problema. Okay, pag-amping na. Mahayo kay niya ka na, Eman. Nanawag si Mrs. Grace. Gusto siya makiksulti ni mo. Oh, ha? Tawagan ka ba siya? Makiksulti ka? Ayaw na. Kamu na ang pagsabot bahin sa inyong negosyo. Eman, naunsa ka ba? Nga naman. Naunsaman ko. Muraman og nausab ka ni Good? Murag uga ka na kaayon ako.
Ni ka naa ka nasabaan ng mga way hinungdan ni mo mga pangutana. Wa ba na hinungdan? Kung masulti ko nimo sa akong nakita karon. Eman partner ta. Asawa na ko nimo kung buto no naon. Pero ngano bang maramang kag nag-anam kalayo nako. Una-huna ra na nimo Nika. Eman isahad nako. Dili ko nimo biyaan. Nika. Tay paragot. Nagduda ka na ba sab sa kong mga lakaw? Wa ko magduda. Pero nahadlok ko. Nga dili na ako ang naas imo una karon. Ayaw ko sugatag sapot ha. Ayaw kong bantay. Ang imo negosyo ang atiman na. Mapahuway ko, Nika. Dili na. Magmahay ka gyud sa imong pagpakiglambigit kang Eman. O pa man mo tawag si Olivia. May nakahasol ba sa imong una-una? Joseph? O ba di ka magatog? Di ko makatuog samtang napakadinis sa gawas. May laom kang ginahuna. May mubag kung may hibawaan. Dorina, imo kong bana. Busa may katungod kong may baw kung unsa may nakahasol sa imong nahuna karon. Okay na ko. Ay na lang kong tagda. Di may tabong di ta ka matagad. Asawa ta ka. Ug mahal ta ka. Salamat, Joseph. Mahal tasap ka. Busa ayaw nagkabalaka sa akong mga lakaw. Hello, Olivia? Nakontak na nako si Edmond, ang usa sa atong suod. Ha? Usa siya sa kauban natos negosyo. Makikita siya ni Mougma. Asa man? Asa may magkita? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!